pinaka-anak nila. Need pag mo review, anak, si Sir Namati. Sige, so atong tunan. Haing adlaw gyud sa semana ang giingon sa Dios nga mao ang Sabado. Basaha sa Exodus 20 versikulo 8 ngadto sa 11. Duman mo adlaw pagkahulay. Exodus 20 verse 8 to 11. So, haing adlaw daw sa semana ang giingon sa Dios nga mao ang Sabado. Exodus 20 verse 8 to 11. Adlaw ang mga lipod, mga layupan o mga langyaw na napuyo sa mga lungsod. Sulod sa mga adlaw gibuhat o langit o yuta ang kadagatan ng tanan nga anaanin kung ulay ako sa katong adlaw gusto gid nalayan ko ang ulay kung gibalaan ko. Isa pa? Dili ta sa adlaw ka pahulay, buong gina kay gibalaan og panamingan niya ang atoa sumbanan sa Ginoong Hesus nga adlaw ka pahulay na agi siya sa pagsimba kay wala ginadili ginato ang buhat o trabaho. Wala man tayo ngayon nga kita mga Adventista magita gadili daw Adventista kada ko dito ka patrabahoon. Wala ta ana. Pero ang Bible mismo atong gibasa, ang Dios mismo may gasulti. Ang uban may man isod kini nga Adventista kay daghan ginadili. Dili man kita gadili. Dili kita ang gadili. Kung dili, nagsunod ka pa kung saan tulong sa Ginoo. Kaya hindi man yung sinigil sa sanatang kumbalan. Basahan din ang Exodus 31 verse 15 to 17. Exodus 30.